Dungan ang mga tukar nga pampasko. Gakambyo-kambyo usab ang mga colorful nga disenyo nga maoy ni iwag sa City Hall of Davao pinaagi sa usa ka 3D projection mapping. On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second. Mga magpamilya, maghigala, mga bata ang nidagsa dinhi sa City Hall aron saksihan kining pinasahing kalingawan nga giprepara sa lokal nga panggamhanan alang sa tanang mga Davaoeños. Sukad nga formal nga giablihan kini sa publiko niadtong Nobyembre 24 atol sa Danag, Davao. Kay tatay, ayon din kay nanay, kay ninong at ninang, araw ng Pasko ay higala. Karong tuiga, Winter Wonderland ang tema sa Pasko Fiesta. Bayan, may parol na sabi, Christmas tree may... Gidugok sa mga katauhan ang pagpasiga sa higanting Christmas tree sa Rizal Park. Atro sa countdown, nakatutok ang mga tao ug nakaredy ang tanang mga cellphones ug gadgets aron makuhaan ang maong makawaw nga higayon. 5, 4, 3, 2, 1! Nalingaw kayo. Nalingaw. Diatang gid mo no, para lang aning Atang opening. ganiya pa mi diri mga alas 4. Alas 4 pa mo ni bisita dire. alas 4. Nagpaabot gid mo ani. Oh, nagpaabot mi na Gusto kuan. nyong giatangan gid dire karong gabi. Aning sa lighting mangod. Kada ano year. Wonderful through Ano man ma'am, nganong gusto ninyo mo tanaw gid sa opening? Lingaw manggod. As we wait Atol sa Danag, Davao, gitugtugan ang mga Davaoeños sa Philippine Philharmonic Orchestra. Gilingaw usab ang mga audience sa Tubong, Davao nga si Jonna Marie Suquite sa iyang song performance ug walay kabutangan ang kalipay usab sa tanan sa pagharana ni Prince of Pop Eric Santos. Mapasalamaton si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa tanang mga opisyales sa lokal nga panggamhanan ug uban pang mga sektor aron mahimo kining posible. Pasko Fiesta is always about the children and our mission to put hopeful smiles on all their faces this season and beyond. Hinaot unta nga bisan walay snow ang atong Winter Wonderland karon tuiga, magpabilin gihapon ang kainit sa atong panaghigugma sa atong pamilya ug ang kainit sa atong panaghigalaay isip mga Davaoeño. Alang sa Pasko Davaoeño 2018, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.